Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Nauwaw ko sa akong nadukugi kaniya. Hapit kay sa manulti. Gusto ko maglagot. Pero kinahanglan ko magpugong sa akong kaugalingon. Dili mahimong masuko ko sa anak ni Ma'am Rolaida. Dili. Oh, si Punyong. May dahil siyang haik kay Atsa. Tingalig magbuhaton siyang nautan sa mga bisita. Kinahanglan ako sa pugan. Punyong! Amin ang Atsa! Amin ang! Hait kay na! Boy, kinital sila. Boy, itonol ako ning Atsa ha. Itonol. Og ayag buhatang unsa nang naas imong hunahon aron. nag-ayo kayo magmasamad ka. Magbahay ka gyud, magbahay ka gyud kung magtuman kasi mong gusto Punyong. Maulit man eh. Punyong! Punyong, paminaw na ako! Punyong! Huwag siya mapati. Ipisayon ni siya. Gusto, pahibawon ako mga bisita ng may posibleng kadaot nga buhaton kang Miss Krisha ang buktot ka Punyong. Magdali ko. Miss Krisha, sorbo. Ayaw mo din ni Teresa. Kaya nasuko pag ayaw ni Mus Punyong ug may dakin ng hait kang Atsa. Ha? Mahimuot man lang minimo ng tara sila. Oy, wa manggul. Hoy, paminawa ko ninyo. Nahibaw ko kung unsa ko masuko si Punyong. Suhod mo, sige na. O panarang ka, muspulhan. Halo, oy. Nang tar sila. O, era kay kanang. Miss Krisha? Bitaw lang tara sila. Naamang ko da sinoy Punyong, oh. Moy among gilantaw gikan din sa Teres kay nagbuga siyang kahoy. Gitabangan siya nila ni Darwin og Jomari. Ha? Awa mo. Ganahan biyo ko makigsuod ni mo nang, pero namasakay mga moves nga o era kaayo, oy. Sorry ha, pero dili ko makasabay nimo. Anang imong shaming moves. Ew. Banyaga kagintuhana ka. Imo kong gipakauawan at tubangan sa anak ni Ma'am Rolaida. Gisagpa ko ni mo tar sila. Animal ka! Ginundaan mo akong naong Punyong! Wa ko'y giyatagan og permiso. Aron ko dapatan. Wa. Drakar, naiubos ko. Naiubos ko kaya ko ni Punyong. Kaya kong gipakauawan at tubangan sa mga batan ng bisita at sa syudad. Kada mo makapawa sa kong sapot o kahibos ang imong nga parayag na ako, Drakar. O sama, ay, gilokan na imong simod ka giungan mo sa kong liog. Ay, Drakar! Drakar ba? Kami lang una si Krisha o Darwin ang lakaw, Kuya Trebs, kay may gipamati sa lawas si Ashing. Kining. Kining. Asa man di mo? Sa tiilan sa Mount Olympus. Kining. Ha? Muadto mo sa namutangan sa katingalahang dapit dong? O, Kuya. Og, palihog di ko paminaw ni Ashing diya, ha? Sa Pikas Kwarto. Kining. Oh, dong, Jomari. Onya, kumusta na may mong pamati, ha? Human ka makatumarok tambal, Ashing? Okay naman. Maayo hinoon. Ipahuway na lang una na din, he. Ayaw na lang pag-uban. Krisha, kikulbaan man ko. Amping mo sa inyong lakaw ha. Kay paminaw na ako no. Murag na agi mahitabo nga dili maayo, Krisha. Dol na lang ta, by Darwin. Hinalang ko ha, kung sa tahunong ha, medyo rin.
Sa unahan na lang. Tungod diyan ang makita na to nga nagsangang bungtod sa ibabaw. Oo, abay. Tanawara ko ninyo sa Google Map. Ni ata dool gid sa nahimutangan sa Tierra del Sol. Dinihira ta. Hunong, by Darwin. Uy, di pa nga. Wa man mag-exist kini dapita. Wa lagi, pero sumagot to nangasaag ta kay Gimino. Parehas gyapon na itong nahitabo. Naa sa Google Map. Way lugar nga Tierra del Sur. Kung doon naman, imahinasyon lang ka na sa mga tao nga nadaan na lang hangtod karon. Bay, dinhi na kami ning dapita ba, Jumari? Dinhi mi ni sangko itong gabi nga nangasaag mi. Ano man? Mga naot ta? O musakata diha anang bukid? Uy, kuan bay. Pagkalit man hinuong nangurog akong mga tuhod. Nahadlo ka, Darwin? Kalit minuong kong batik hadlok. Ako eh. Uy, kalit man nga ningiub ang kalibutan. Ug baga kayo ang dakom, Chomari. Yay. Panugdog minuong. Nagpangilat pa yun. Ano man? Upadayon ta, Krisha? Nahinumdum ko sa kisulti ni Ashing. Krisha, gikulpaan man ko. Amping mo sa inyong lakaw ha. Kay paminaw na ko no. Murag na abaya gyud mahitabo nga dili maayo, Krisha. Hey! Krisha! Naminaw ka na ko? Paandara kini sa kinan, Darwin. Mamaulit ha. Sige na. Oo, okay siya. Sige. Mabalik na lang unya ta sa laing higayon. Kanang maayo ang tiyempo sa panahon. Nabala ka man sa gut ko. Ha? Nga naman. Ganina, sa dayon na tong lakaw, may gisulti na ko si Ashing nga nakahatag na kong kabalaka, Chomari. Mo sagbat ko siyang pagsulti ha. Unsa na gisulti ni Ashing nimo nga nabalaka man ka? Ha? Krisha? Kuan, Darwin, mag-ambing ko na ta. Kay paminaw ko nun niya, naagyod ko ni mahitabo nga dili maayo. Loko! Unsa ron? Uy, Mari, Krisha. Tawan yun sa layong bahin. Nag-landslide o natabunan sa bidahili nga yutang iga sa bukid ang atong parkingan ganiya. Ang sikilan. Oh, no! Wa masayop siyang pangagpa si Ashing, Chomari. Swertihar to ng kapiya nita. Kay guapa. Natabunan ang tata sa bidahili nga yutang kini atong sikilan. Apil ta. Salamat sa Diyos. Iya paghihapon ng gipanalitan. Gilik kay paghihapon ta niyas disgrasya. Kalit kami bundak ang kusugayo nga uwan. Hinahinil ta ha, by Darwin. Kay di na ba maayo ang krusada diha sunahan? Oo, bay. Nabala kagod kay ko itong ilang lakaw. Usog para bagay kayong pagbunok sa uwan. Pero bigla pa mangyod ni Jumari si Miss Krisha. Grabe lagay ni mo kabalaga para niya, Tia Ursula. Unsa? Nakabantay baya ko, Tia. Murag, gaan kayo yung mong buot ka, Miss Krisha. Isa pa pa ni mo, Tia. Tungod kay nagpataka ka nag-ukap anang imong baba. Tia Ursula. Pagmatmon sa imong sinutihan ha, aron dili ta ka madapatan, Brina. Busit ka. Nga nung ingon man siya, anak na rin ako. Nga nung dili man siya makahatag sa pagpangga na akong gipangandoy nga iyang mahatag na ako. Ano man. Diyos ko, kung may makuha o na lang ko ni mo, kuha na lang ko, Ginoo. Kaging kapoy na ko. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!